Malingki ko kay magluto ko niya og Sotanghon dalhon ako ni Marietta, a good friend of mine, one of my good friend. So na ako karon dire. This is biologist. Biologist ni siya ha. Tanawa na siya, biologist. Gitagaan ko og saging. Lahi kayo basta friendly, they will give us banana. Friendly kaayo manggug ko, maong gitagaan ko. So, this is biologist, the vegetables here, biologist. So, mao ni akong buhaton karon. Bye, Ipi! Bye! She is Wenlyn. Kikay mo niya magluto na pod o Sotanghon. Lingaw kay ko sa kusina ha. Malingaw jud ko kaayo. Ganahan kay ko magluto. So, abangan ang akong Sotanghon. So, sugdan na nako ang akong pag-slice sa mga veggies. Akong isahog kay manok. Ako sang gi-boil ang manok with bouillon. Ako ni siyang himayon niya ang chicken broth, mao ni siya ang akong isabaw. So ipakita nako kung unsa ko magluto og Sotanghon. Very simple pero yummy kaay siya. Abangan. This is the chicken. Akong gihimay-himay. So, ready na ko mag-gisa-gisa. Happy lang ta magluto, parang lami. Kanya ba makahilak ko ani magluto? Sibuyas. I love, you know, ik ben droog. Ja, waarom? Waarom ik ben droog? Because I'm busy. Daarom. But I love in the kitchen. That is why. You know that? Magpanit ta og carrots. Music starts. Of myself. I'm crazy for you. Touch me once and you know it's true. It's all brand new. I'm crazy for you. Siyempre, while nagisa ko, limpyo ni akong gunting. So, akong guntingon ang Sotanghon, kay taas kaayo siya. So, basig, ang mukaon ani, mabuta. Kay bulabtik sa mata, mabuta. Taas ra kaayo. So, ang Sotanghon, akong gigunting-gunting kay taas ra kaayo. Basig ang mukaon, malabtikan ang mata, mabuta. So, madimanda pa ko. Maulang na siya. Gusto na ko palipayon pa, magluto. Mag-joke-joke buta. Kaya parang ang atong giluto lami.
Ayaw, pag seryoso, permintis kinabuhi, oy, kay magkaroon pag wrinkles, anak. Ano? Ano lang, simple lang ang life. Pagisa-gisa. So, Eric, my love, so sweet. I love you, my love. Huh? No, I'm not drunk. I'm talking to you. My mouth is not drunk. Alain, my handen, head is drunk. My love, don't leave me, please. Drama. My love, don't you know? Don't you know, my love? You don't know yet? Oh, you don't know yet. Oh. Ang kusinera, di uhaw. So, unsay inumon? Ang kani. Ang green juice. Yummy. So, akong ukayo. Kaya akong gitakluban, ako na po siyang ukadyon. Roaring! Ukay-ukay! Kabalo ba mo? Gimingaw na ukay sa mga sinina nga ukay-ukay ba? Sus, maugin akong favorite. Malingaw ko kayo ng ukay-ukay. Uy, kay barato kayo. Wala ba mo kabalo nga ang mga sanina ukay-ukay man? Pero, dili halata no. Tag 20, tag 50. So, depende sa nagsuot. Ano lang na. Mag-unsa man ang mahal niya, dili ka balong mo dala, so useless. Mga mamshis, di ba? Good vibes tayo. Parang beautiful ang life. As you can see this, wow. So, daghan og sagol ang akong sotanghon. So, gwapa kaayo. Liwat sa nagluto ba, naka-green. Tanawa akong suot. Depende man sa akong luto. Kung unsa akong giluto, maupo ng color. Sa akong giluto. Mga mamshis, ha. I love you, mga mamshis, mga friends. Nga buutan kaay nako. Mga mamshis, mga friend, lahi ko magluto og sotanghon kay lainon ako ang noodles para dili malata akong gulay. So pag naluto na ni akong noodles, diha pa nako isagol ang akong veggies kani akong mga kanisya. So mao ni akong sekreto. Ha? So sige lang tan-aw sa ako ang video, keep watching kay naagid mo'y matutunan sa kuha, daghan mo makuha. Na usahay magyaga-yaga ko pero gusto lang ko makatawag yun mo ba? Gusto lang ko happy to per me. Kay kabalo ko. Usa-usa ka na to, naagid tay mga problema. Pero, easy lang ta. Ang importante, we are healthy. Yeah, wala ta nagsakit gani kay isa magyud na oy. Padayon lang ta. So, sige lang po kung ukay dire, si po kong istorya ninyo. Mayo untag nalipay mo na ko. Wala mo na ako nasuko, naglagot. Ingani lang jog ko. Gusto ko kikay. Parang, dili na matigulang. So, ginahalo na nako. Mo ni siya result. Look at that. It's a very colorful. Yeah. So, buhatan karon, butang nako siya diri. So, ready na ni siya dalon dito.
So look at this. This is my finished product. So colorful. Happy kaya akong dalhan ani. So, dili ko mapahiya. I'm done. What can you see? Am I good? No. This is okay or not? Yeah? Look at that. It's done, my Sotanghon. Thank you for watching and don't forget to like and of course subscribe my channel. I'm here today in the house of Sayo and Marietta. Daara ang ako. Sotanghon, mangaon nami. Yeah, okay. Like a Chinese.